seconds. Sige na, gibuyo ka na. Time. Thank you po, thank you. Okay, next naman, mahirapan tayo sa pagkalisod-lisod dito. Okay, ang sunod nga pag-imuon mo ang cross-examination ngadto sa negatibo ngadto sa afirmatibo. Ang tema, ang mga larawan sa mga santos, Diyos sumala sa Biblia. Aduna sila'y 10 minutes para pag-cross-examination. Timer starts now. Unang pangutana, amigo, kanang ibong gibasa sa Biblia, notebook. Notebook niyo. Very good. Next question. Next question. Pasahon rin. Notebook ang gibasa sa Biblia. Sunod pangutana. Sa mga setas nga imong gipangamit dili panandugay, gihirap na ko ni Apo Tugwalo to na pulo ka setas. May mabasa ka ba na ang mga larawan sa mga santos Diyos? Ang larawan na Santos Diyos, no? May mabasa ka ba? Wala. Wala. Wala'y mabasa. Sunod pangutana. Very good. Very good. Yan, Brad. Padayon, Giadmitar man yung kanina nga wala kay mabasa nga ang mga larawan, kining mga larawan sa mga santos Diyos. Giadmitar man yung mga wala kay mabasa. Kinsa mo ginagsulti ni mga ang mga larawan sa mga santos Diyos? Kaya wala kay mabasa. Ang larawan, no? Ingon ninyong santo, wala pa po tayo mabasa. Mr. Moderator. Mr. Moderator. Wala tayong Ang mabasa. mga na simple lang yan. Responsive, Mr. Moderator. okay, moderators view, ang iyang pangutana ko no, Kinsa nagsulti ni mo? kinsay Kaya wala kay nagsulti, mabasa. and then qualified ka kung ano sa. Ang Biblia nag-isgot nga ang mga rebel to Diyos Biblia. pusa na siya. Yawa ako lang ta. Imo na giangkon kanina. Imo na giangkon kanina nga wala kay mabasa nga ang mga santos Diyos. Kay wala man kay nabasa ang akong pangutana karon kinsa nagsulti nimo nga ang mga larawan sa mga santos Diyos. Kinsa po yung nagsulti nga santos ang Palasyos, Palasyos, di naman dapat mas 40 pa rin. sa Dapat Biblia, limited ka na. ang mga larawang inanyon o inukit ng kamay ng tao, Diyos-Diyosan ang tawag. Biblia mismo, Okay, so basta larawang inukit ng tao, Diyos-Diyosan ang tawag. Sakto. pagkailuran. Pagkaluran. Okay. Pag naapoy nabasa na may larawang inukit ng tao at saka kanang gihapan pa yun. Gihapan pa yun. At bitawon niyo mo karon, mapili ka. Pag-challenge ka na. Hello. Okay, may gabi ini daig. May gabi boss. May gabi. Okay, may gabi isab nimo. Unsay pundok nimo palihog, migo? Kuan ko. Iglesia sa Diyos. Iglesia sa Dios kisa Kasuriano? Unsa man? Katawa man ka. Kisa man lang Iglesia Kasuriano? Katong giparehistro na Suriano nga wa gikuan, wala gi-approve sa korte sa Pilipinas. Mao ba na nga Iglesia sa Dios? Katong Iglesia sa Diyos ba nga nagbantay adlong ipapulay. Hindi mga on pagbaboy mo to. Di ay syempre, basta kami di may mga og baboy kay mamaak man ang baboy ug among kaunon. So buti pasabot ka ng imong Church of God nga imong gipasakupan karon nga 7th day is mo ba na ato nagikan sa US? Dili. Ning sulod ko mangutana ko. Gusto na ako klaruhon ba kay para at least kabalo ko kinsa Hmm? mga istorya. Okay ka na din na. At least kabalo ko kay after ana pag makabalo ko kinsa kong kaistorya, yun makapangutana na ka. Unsa to yung pangutana? Kanang imong pundok ba? Di ba murag mao man gikan sa US? Gito Ang mga missionary, 19th century. tingali gikan sa US ang mga missionary nga. Klaruha. Ayun, nagtingali kay. Klaro. Klaruha na. Di ba? Ayun tingali. Bana. So, mo nang gikan sa Amerika, di ba? Tut. Hmm? Laging. Mo nang gikan sa Amerika, di ba? Gikan sa Amerika. Sa ako nabasa ang gikan man ni sa kuan, gikan man ni sa Bible nga mga pagtuo.
Di wala mo nang utang. Gidala lang sa mga missionary nga Amerikano. Dili. Oh, katong mga Amerikano nga mga missionary, naba sila connection dito sa nakasulat sa Biblia? Nay connections pagtuo. Ma-prove na ko nang nay connections pagtuo. Dili. Claim man gud na, claim man gud na nga na connection sa pagtuo kadaghan nag-claim abot sa 63. Connection ba in terms of Og history, in pagtuo, terms of tawag and Nay hierarchy? connection. Di ba? Daghan na yan nag-angkon lagi ana. Inyuhang man ng kwan, inyuhang nang tawag ining katungod nga moangkon ana nga naamoy kuan, naamoy tawag anang connection in terms of faith. Ang ako ang pangutana ba Okay. kanang inyong hierarkiya ba kay dili man na pwede nga mag-exist mo nga tawag ining walay nagtudlo, walay kagikanan ba kung baga. Di ba? Mao mo? Oh, mao gyud, mao gyud na. Kaya di ba ingon si San Pablo Roma 10:14-15. Kung saon man pagdawat sa mensahe kung walay nagtudlo, walay nagwali. Kung saon man pagwali kung walay gipadala. So kanang inyo mga missionary, kinsa may nagpadala ana gigikan ka sa panahon Kristo. Kaya para naami Gikan. connection ana. Og pagtuo gikan na sa Ginoo nga pinadala. Di lagi ko Sa organisasyon, di ka Amerika. Ayaw kong tawag anang istoryahe Kung anang pagtuo ba, pagtuo. Ngano man kay Og pagtuo, ngano man kay inyo haman ng gikan na claim. kang Kristo dayon organisasyon ang Amerika may nagdala. Ano sa pod? No, Kinsa ano pod ba? ang nakaabot og Amerika? Kinsa pod ang nakaabot sa Amerika nga magtudlo mahitungod sa pulong sa Ginoo? Mga layas man na sila diha, mga layas na sila gitong lutos ba na sa Romanho diha. Mo Ibalo ba ka Amerika? nga kasagaran na ng mga namuyo sa Amerika Ang kung Amerika subayon gitong nimong wa ba di ka kabalo Sure ka? atong gitawag dark ages nga giangkon ni Pope nga daghang nangamatay tungod sa ilahang pagluto sa kitawag og civilization sa mga pagtuo sa lahi nga tinuhuan. Sure Ang jud inyong ka nga pasabot ang Dark ato. Ages pagpamatay? Ha? Sure jud ka nga ang Dark Ages pagpamatay na? Mo jud na Nagbasa makita ba ka man nato. kasaysayan? Ayaw ba? Nagbasa ba ka kasaysayan? Ano sa manita mo Dark Ages be? Wala. Murag ang imong Ano sa gipalutaw nahitabo? dire. Ayaw. Ang imong gipalutaw Ano sa dire. nahitabo? Ano sa Murag ako na nahitabo ang programa. Dark Ages? Sige daw. Murag ako na programa, di ka mo dawat og pangutana. Kinikaroon ba? Ano sa Dili nahitabo pati ang kay Dark mo Ages? si style. Dili. Ano Dili. sa nahitabo ang Dark Og Ages? ikaw mo sulod Gusto sa din ako programa, mahibawaan ka. ikaw Sa mo lagi ba? interview. Gusto lagi nako nga mahibawaan ako ba before ka makapangutana. Gusto nako mahibawaan ako ang imuhang tawag anang baruganan. So man nagipangutana ta kakaron. Ang baruganan Ingon ako man ka na, kanang ang naas tawag ilang Biblia. Dark Ages. So, Nangutana ka nga, pangutana kuwan. karon. Di pa. Ang Di. ako ang pangutana karon, ano sa ng Dark Ages? Ano sa ang Dark Ages? Unsa na nga year? Dili ta katubagon na kay dako nagpreso tubagon. Ayaw kay tawag ka na. imo man ni programa di tawag dapat kinina- ako kuwan man mangutana. kinina- Mura mo unsa sa na- naglikay. Dili, lagi. Digto ta sa Lagi, imong dili, wala topic ko nga si naglikay. Birhen Maria. Wala ko tawag kina naglikay. Maotong Genesis Wala ko 3. naglikay. No. Wrong. Dili. Wala ko tawag Kay dili man ako naglikay. programa. Ako alang giklaro. Ako Ah, alang dili na giklaro ako programa. Kuning imo ang tawag Bati ang kining imong pundo. style kay gusto man nimo ikaw og nilikay. No, so ikaw Ha? nilikay. Sige. Makapangutana mura ka, man kay ka nilikay ka naman. nakidebate sa Di kuha man ka ngutana makatawag. ko. No. Wala ko tawag kini nakadebate nimo. Ngutana ko nimo, ayaw kong debate ha. Gipangutana lang taka sa tawag ining kung sakpan ba kanang asa nga tong origin kay Di kay common sense man na siya. Common sense man na siya nga akong gamiton ng common sense na siya kay kung ako'y mo pabarog tingali mo na ako'y hanay nimo nga mga libro kung interviewon ko nimo dako nagpresyo kung pamatud-an ako kanus anang motuiga Philippine Daily Inquirer dili ay. nga magbasa nimo kanang mga libro dako nagpresyo kung Dili, imong ay, sila kuanan magpresyo. imo man kung binataho nangutana ko sa imong Dili, ay, programa dili, ay. ayo kung kuanan kay wa ko nagpabarog dili. Ako ang magudunhi, paminaw ha, tama nga wala ka tawag na nagpabarog. Ako alang giklaro ang imuhang tawag ining gibarugan. Gisundan lang taka sa imuhang gisulti. Dark Ages, wala ba kakabalo? Di ba, nangutahan na ka? Wala ba kakabalo mo, nang gisulputan, takag tawag anong tubag? O sa din nagtuigan Dark Ages? Ya, di man ka mo tubag. O, karon kinilig kayo na ka. O, sige, o siya yung pangutana. Okay na, salamat kinabot. Likay magugulong. Disgusog ko na maguglantaw sa mga vlog-vlog. Unya,
Ah, Ikaw ipit-ipit ka sa kuha. dili, kaya naipit man yun ka. Ha? Kaya naipit man yun Pakigdebate. ka. Dili ay, wala pa ko nakagdebate. Wala pa ko, igo lang ko tawag ang nag-clarify. Lahi ko nakagdebate. Okay. Pag tawag Sige, kanya pa, nag-clarify padayon ko lang sa ko nimo. pangutana. Sige, siya pangutanan mo. Katong kanang sa Genesis 3, ang babae diyang gisgutan, si Maria na. Kaya di, magina sa iba. Para sa mong pagtuong Katolika, si Santa Maria na. Si Maria. Dayon, sumpay diri sa pinadayagdosi nga napoy babae diring nagmabdos, si Maria po na. Usa sa mga kahulugan. Bot pasabot, si Maria, giingon ba dihag tuwa sa langit? Unsa may pasabot, ana, diha sa Katoliko nga pagtuo ka nang nakita ang babae nga nagpurong-purong, naman na, kung basahog tinagsa, naman na diha, unya, makita man na nimo diha ang paghanay, unsa man na, sa langit o sa yuta ka ng babae diha? Unsa man na Pag pagpasabot langit ang sa giingon. Katoliko? Langit Ha? ang giingon, nganong ibot ang manmusyuta. Sa ato pa, sa langit na siya. Mami, nabutang, mami, nakasulat. Unya unsa taon pag Birheng Maria na nga dili man to si Maria Siuta unya kanang naas pinadayag. Dili na si Maria. Unsa man? Si Maria gyapon na sa inyong pasabot. Nalangit na gani. Nalangit na gani. Mabuto nakita na sa langit. Nagbabdos Sa man. langit, oy. Dili, Nagbabdos wala man. Sa langit. Anong panahon na Anong nagbabdos giingon pa? niya? Dili man na future tense. Kanang gisulti din na ni tawag ining tawag ining nga San Juan, kana nagbuntis din na, gibuntis niya ang katong maghari sa tibok kalibutan. Humana ba ya? Isa ba naghari din ang Kristo man? Mana oy. Kanang gisulti din niya nga magbuntis, humana. Tapos na. Okay. Okay, di na taka. Dito lisod-lisuro na. Dili. O basta kay inyo Ikaw na man pagtuo. naglisod. No. Ikaw man naglisod, di lang kasud. Dili. Di lang Okay kasud. gyapon imong style. Natural man ang dili ka Okay. pasulod kay kanang depensa mo na. Kanang dili ta sa Di juga kasunod. Bisan pa magpasulod, di juga kasunod. No, next dili ta question. sa kuan dili ta sa ikatulo na ko pangutana. Kining gidibatihan karon sa CFD Cebu ug CFD diha sa inyo Davao ug sa Cagayan, Bohol. Kining God literally died. Ayog apil-apil anak kay tawag anak bisik mo ano ko explain sa imo di makakasabot anak. Para na sa Dili, mga Katoliko mura na lang internal ko. nga butang. Unsa ba gayud? No. Ang Dios Dili, ba dili. ang namatay? Bisan pagtawag anang mutubag ko nimo ingon anang nga butang di gyapon ka kasabot. Ngano man kay kung mutubag kog ang Dios gyud ang namatay, kung mutubag kog ang Dios gyud ang tawag ini namatay, namo mo protestante ninyo pangunahuna. Unya kabalo man ko nga ang nangutan na di Katoliko. So buti pasabot bisan pag usa kog tubag di pagtulo ang Katoliko, kay ang nag-ergo din na puro Katoliko ang nangutanan na ko Murag protestante. naglikay na galing ka. Dili sa Dili, pagtuong Katoliko ba? Kaya? Generally. Ikaw likayan Generally ba? sa taon. I-judge No, man no, nimo no. di kasabot basin pa day No, no, convince no. nimo kung sa katao. Murabag kuan ba? Muraba og tawag anang kuan ba? Muraba og kana bitaw na ay issue sa sulod sa inyong iglesia nya mag-apil-apil ko. Di ko kasabot. Di ko kasabot. Kana manggod internal manggod na siya nga butang Katoliko versus Katoliko. Oh, dili. buti Ay, pagawas na ko akong kagalingon nga. Pa. Sa mo magod pag ipagawas na mo ay kana magod theological philosophical argument magod na. Issue ba? Theological o philosophical Oh, lagi okay, issue kasabot magud na. ko na. Dili ko pagawas ko na Sa ang si isyu. ana ang Dios bagyod ang namatay, di ba? Kung ang Dios bagyod ang tawag anang namatay, unya ang imong tawag anang major premise is kanang sa CFD ay ayo pag-apil-apil anak. Dili ko magawas na ko sa CFD, magawas na ko sa CFD. Sige. Kanang CFD versus CFD. Dili ko sa ako nga, dili ko sa akong pangutana nga gawas sa CFD. Dili kay gusto na ko nga maklaro ang istansa ani pod sa Katoliko. Kanang unsa man ang Dios ba joy namatay atong higayuna sa imong stand, sa imo kay preacher mo ka magtudlo mo ka sa Katoliko or ang pagkatao ra. Kanang wa nay labot tong nga CFD. Si Kristo nga Dios ang namatay. Dili man pagkatao mo nag-act dito.
ang persona man ni Kristo mo ay namatay. Dili man ang pagkatao ang nagbitay sa krus. Ang nagbitay sa krus si Kristo nga Dios. Okay, dili. Okay. Ako'y problema na. Padayon na ako akong pungtana. Kanang, Yeah. di ba ning tuo mo og Trinity? Isa ka Dios sa tulo ka persona. Yes, pero katong namatay mo to himong tao. Katong namatay mo tong nahimong tao. Yes. Dili man ang amahan ug ang Espiritu Santo mo yung himong tao, ang anak naman. Di ba sama man ani. Usa ka Dios. Kung moingon tag namatay tong Dios nga si Kristo, mahimong tulo ang Dios. Sa ako na ning balanse-balanse kung wala ka Dili. sayangi si mong oras. Ha? Dili. Mali na imong tawag anak understanding anak kanang sa si maternidad. Mali. Ganun. Nga naman, kaya na may pagto nga the act of one is the act of three. Nya kanang the act of one is the act of three, bisan pag ang anak ang naa didto sa gitawag og sa krus, niduyog dito ang amahan ug ang Espiritu Santo, pero ang ni-act only the second divine person. Mura ba og tagaan ta kag pananglitan ba? Para masabtan ko nimo. Ako, nag-eskwela ko, ni-graduate ko sa ko tawag ining nga kolehiyo. Tungod na sa pagpag-eskwela sa kong ginikanan o tungod na sa gitudo sa eskwelahan. So, kaning ako ang pag-graduate, act ni sa tulo, sa eskwelahan, sa ginikanan, o ako. Pero ang pangutana, kinsa ni graduate? Ako ang ni-graduate. Same po na Ginoong Jesucristo. Sa iyang gitawag og kamatayon, siya ang naa dito sa krus, siya ang gitawag og namatay, pero dinuyugan to sa amahan og Espiritu Santo. Okay. Next Okay, at question. least nga. Padayon pa ta? Oh, may problema na pa man ko itawag anang kung taas nga oras sa karon nga panahon. Okay. Sa inyo na ang theological. Pero kung atong sabton sa Trinity nahiusa sa pagka-Dios, usa ka Dios nagpakita sa usa ka Dios. Usa ka Dios nagpakita sa tulo ka persona. Wrong, mali. Ang Ha? Santissima Trinidad, no wrong, mali na imong definition sa Trinity. Dili ingon anang definition sa Trinity. Trinity is a threefold personality existing in one divine substance in union with God the Father, God the Son, and God the Holy Ghost. And these three are distinct, infinite person. Dili kay nag-appear lang siya as amahan, nag-appear sa anak, nag-appear sa Espiritu Santo. Managlahi gyud ng tulo, exist gyud ng tulo. O managlahi lagi pero ang ilang pagka-Dios, ang ilang power na usas pagka-Dios kay Trinity man. Kay kung Dili kuan, man power mahimo gisulti nang ang dili na siya. In terms of nature, yes, they are one in terms of nature. Pero in terms of Nature person, they sa are pagkagad distinct. lagi. Oh, nature sa pagkagad. Pagka-Diyos lagi. Sa pagka-Diyos Oh. lagi. Pero in terms of person, they are distinct. Distinct sila. Lagi sometimes na ko nang tulo jud ang amahan anak espiritu. Pero ang dili ta sa pagka-Dios amahan anak espiritu. Murabag tawag ining katang duha ba? Naatay usa ka pagkatao. Ang usa nga tong pagkatao pero managlahi atong persona. Ana ba? Mo nibot pasabot sa Trinidad. Okay, inyo na pagsabot. O dili. Dili ta sa lagi dili man na mo mapamugos Lisod- ubang pagtuo. Lisod man gud na tawag ka ng mangopya ra mo doktrina kay kana magong Trinidad man gud mosugot mo sa dili gikan na siguro Dili. sa Katolika. Mo na Dili wa kanang man ngopya kay lahi man Trinidad, lahi man tag dili definition mo na sa na. origin eh. Dili na mo ang Trinidad ninyo. Anong inyong Trinidad dili na mao ang tawag ang origin sa definition sa Trinity. No lagi Next pero question. lahi man taog definition pero mo nang giingon nga Ambot- wa mi nangopya kay lahi man data. Ambot asa na ninyo tawag ang nakuha ninyong definition ang word nga Lagi dili Trinity. na ko na probe. Dili na ko na probe nga lahi ta wa mi nangopya. Oh, dili na ko na probe. Sige. Ikaduha kaning diri sa episo. Pilipos 2:6 ug 7 gihubo man niya iyang pagka-Dios ug nagsulob sa unsa may pasabot nimo nang kanang gihubo, Dili man na gihukas. dili man ang murag sinina nga iyang tawag ang gihukas dili dili ingon na ang pagsabot. Kanang giingon Huh? nila nga gihukas siya nga gihukas niya ang iyang pagka-Dios ang pasabot ang iyang dignity, ang iyang gitawag og pagka-majesty.
Ngunit buti pasabutin ha. Based sa mga banggitang mga scholars. Ang pasabutan ng iyang gitawa o gihubo, ang buti pasabot nagpakaubo sa siyang kaugalingon. Bisan hari siya, nagsulob siya isip usa ka ulipon. Ngunit buti pasabot. Pwede na po. Na at least nga. At least nga. Awa ko sa imuha ba? Ha? Di nagkatawa po Sige. ko nimo. Imo mga Sige. followers nga. Next Igaon mo ko question. di. Ha? Next question. No, sa pa. Mao na to gusto na kong mao na to kay kung mo pataas na Hmm. question. Madebate naman na. Dili. Katura dili ba? akong gusto iklaro kay di man ako pwede ipamugos ako ang theological pod nga punto sa imuha kay di mo po kabudawat. Ang imo ako pong gitimbang-timbang kung inga na ragod gihapon na sa imo mga followers lalo ko minsay gamay nga open minded lang. Di lang kay sirado kayo kay nasirado kayo. Bugha ta sa ilak na to atong kuan close minded kita. Salamat brother. Sige, salamat brother. kayo. Padre ka padre. Dili ko pare, layman ra ko. Ah. Bata ra ko sa pare. Bata rin ka. Batog na ka. Oh. Ah. Kaya sa last na salamat, pangutana salamat. dahil napamay oras na pa pangutana last. Sige. Pero di man nimo pahilabtan no. Pero nganong wa man nagkasinabot ang duha ka grupo ron. Usa Pareha mo na? gud nag San Pedro. Pareha ra gud na San Pedro San Pablo sa una, nay panahon nga wa sa nagkasinabot. Okay. Oo. Tawa mo lagi. Unsa pa? Okay. Murag asa pangutana po kung kuan. Pila na mga katuig na badi-badis pare kay murag abtik no. Gikan pag wala mubo pa gikan 1997 hangtod karon bata-bata gihapon. 1987. 97. 97. Unya mga pila ka tuig nagprogram diha sa kuan sa diha sa online. Bago pa. Online bago pa. 2 years pa lang. 2 years. Asinso pagkagmaya ni kay Ay, daghan na kag ayaw nang tawagan ng gitawag og di mo sinso si kahibalo ba? Mo sinso si kahibalo ay nagkwarta. Kanang gitawag og tawag ka ng kasinso, kanang bisan pag sa tawag ining kahibalo kay kini ako di man ni akong kahibalo. Igor ako gisuwa ni nga musulti. Okay. At least nga gwapo atong istorya. Ha? Sige, salamat. Salamat. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.